Nadesisyonan ang pagpahigayon og parada sakayan boat float competition. Atol sa meeting nga gipanguluhan ni Isabela City Tourism Officer Claudio Ramos kagahapon, Abril 18. Og mahinayon kini karong Mayo 6, 2023 nga usa lamang sa mga highlights sa ika-22 nga Cityhood Anniversary sa Isabela. Ang Sakayan Festival 2023 Fluvial Parade manukad sa Daplin sa Baybayon ug musubay sa Isabela Channel ug matapos sa Fuego Fuego Beach Front sa Tabiyawan. Usa sa criteria ang nindot nga dekorasyon sa sakyanan base sa kultura sa taga Isabela ug ang mo champion makadawat og 120,000 pesos. Fluvial Parade apilan sa mga entries gikan sa government agencies, fraternities, asosasyon ug organisasyon. Matod ni Isabela City Mayor City Dalia Torabin Hataman, ang parada usa ka paagi aron maedukar sa katawhan kung unsa ang Isabela o giunsa niini pagsugod. Himuon sab kini aron mapakita sa tibuok kalibutan kung paunsa miuswag ang dakbayan sa Isabela karon gikan sa kanhi gubot ug naglisod nga syudad kaniadto ug sa ilang paningkamot milambo ang lugar. Ang parada adunay temang "Many Colors, One Rainbow" nga nagpakita sa kalambuan, panaghiusa ug kalinaw. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.